So mga igsuon, ang Ginoo matod pa sa atong unang pagbasa, may desisyon nga dili na niya ipiyal ang iyang mga karnero sa mga magbalantay, kay naglagot siya tungod kay imbis bantayan pangaon naman hinoon sa magbalantay, gipang-ihaw man, imbis nga ang karnero nga ilang gibantayan mo ilang patambukon, ang nagbantay naman noon mo nanambok kay siging kaon sa mga karnero. Nakasabot mo ani? Wa mo sabot. Nag-istorya ni sa atong responsibilidad isip mga leaders sa manako pare. Kumusta man merong mga pare, wa mi manambok. Ang kuya og ang among parishioner nga among bantayan mo na daot kay glawas niya kami na mo itambok kaayo. Mo na igo mi ani istoryaha. Na imbes mangita mig pagkaon para sa among mga karnero giatiman, mga parishioners, ang parishioners nanoy among gipaatiman namo. Yan, sakto na dili. Ya, sa ato pa sugod karon di na mo muhog kolekta. Mao na siya kuan, mao na siya kay kinsa man ang gipasabot niya nga magbalantay. Ang magbalantay mao ang matag usa kanato. Matag usa kanato magbalantay sa atong isig kata, ato bang isig katao. Mao bitang niingon siya, love your neighbor as yourself. So lingian na imong tupad, neighbor man na nimo. Nyaing na siya, ako maoy imong magbalantay. Sige na. Ang imo bang tupad? Nya kamo mga ginikanan, kamo say magbalantay sa inyong anak. Nya kamo sang mga anak kay neighbor man sa ninyo inyong ginikanan, kamo say magbalantay sa inyong ginikanan, dili kay kamo ray sige hagbantay. Magbalantay tang tanan. Mao na isigtag paningkamot nga ang matag usa nato ma-relax og malipay og matabangan ang panginahanglan kada adlaw. Kung mauni ang paradigm nga atong sundon, makaingon kita nga ang Ginoo mo'y nagbantay nato. Kaya nga naman, kaya ang Ginoo naaman sa matag usa nato. Nya ato siyang tagaag higayon nga ang iyang kinaiya mao'y mugawas. Di, murag ang Ginoo mo'y nagbantay nato. Nya kung ang Ginoo na'y magbantay nato, matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Magbalantay ka na ko ang Ginoo. Wala kanang hahanapin pa. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Imagine na unsa pa may kuwang. Kung wa kay bugas, muduol na ka ng imong tupad. Na kay gamayng bugas diha. O na ana. Wa kay bana, mudo adi ela sa tingali na. Wa kay asawa, dool sa kas imong silingan. Dili sa nainana. Kanang panginahanglan nga para sa kinabuhi. Ana. Magtinabangay ba? Mao bitang niingon si Kristo nga wa gyud siya sugo nga pag inutangay kamo, ang iyang sugo pag hinatagay. Nya kun maghinatagay ta, hinatagay tag pagkaon, hinatagay ta og kaning luna nga kapuy-an, hinatagay ta og agianan, ana, hinatagay ta og mga tanom, hinatagay ta og sana sa makita pa lang na siya. Hasta trabaho. Mo nagipakita sa Ginoo ang kinaiya niya diri sa atong ebanghelyo. Nga kung sundo ni nato, nindot yun kaayo. Unsa may kinaiya niya, di siya gusto nga dunay tao nga mag-standby.
Ano bang di siya gusto nga dunay tao nga idol ang kinabuhi kanang standby lang. Tagaan gyud og panginabuhi. Isa sige trabaho mo sa akong parasan. Trabaho mo didto. Ana. Tagaan gyud. Kanus aman maguba ang planos Ginoo. Kon kita nga gitagaan niya sa kahigayunan nga makabaton og panginabuhian, mahimo ng self-centered. Ang ato ng kaugalingon mo'y atong halaran sa atong pagtrabaho. Ano bang mo eskwela ko para sa akong kaugmaon? Kana gyud mga word nga ingon ana ba? Paeskwelahon ko ni akong mga anak alang sa ilang kaugmaon. Mao na yung mga buangon. Ingna nga mo eskwela ko alang sa kaugmaon sa akong mga silingan. Di ba? Kanindot ana. Paeskwelahon ko ni akong mga anak para sa kaugmaon, maayong kaugmaon sa katilingban. Kay kung mag-standby ning akong mga anak, makadaot sa katilingban. Di ba? Mo na inyong ginahon na ron, mga ginikanan. Tubag. Ang uban, mo abroad ko, kay pertimpaita din sa Pilipinas, mamatay ta. Matay. Abroad ko. May na lang ni, para sa kaugmaon sa akong mga anak. Pagka-selfish. Mao na nahitabo diri. Ang katong unang gipatrabaho sa Ginoo, pagtan-aw niya nga, ang katong katapusang gipatrabaho, parihara silang suhol, porting reklamo. Ngano man, ang iyang mang kaugalingon mo'y iyang gihimong sukdanan. Di man ang iyang silingan mo'y sukdanan sa grasya nga iyang gidawat. Ang iyang mang kaugalingon. Ha? Kami, ngagikag alasing, ang sa tong orasa, alasay sa lasitis buntag, hangtod alasay sa hapon namon trabaho, tagaan ni mo aning suhula, nya katong gipatrabaho ni mo alas 5, parihara mig suhol, nga pagbamis init. Nawa, mao ni atong kinaiyak sa garan. Ako nga gasigi diri dupa-dupa, nya ang kolektaan ha ninyo nga unsa gumo diha. Ako gyud gadupa-dupa diri. Ana ako ni. Reklamo sa mo pader. Wa gid ay amo diri di ay ana. Manihom mo inyo diha. Mao man ay roll good. Ako may nagmisa, ari ginanako. Kolekta. Siyang Paradise Katikista. Ay sus, pasolisita na sila. Nangahiwi na taong tiil sa katikista o lakaw ngadto pa doong skuan. Wa may pamliti. Nya na. Mga sakristan sad. Sa sakristan kami diri wa gani gyud painit. Niglakaw sa kristan, kasabaan pag-is pare, kaya wa may pagka serve na maglaw-yaw nga ito. Daw, pagkistan, stricto, pagkang animal. Ngundang ta. Ano bang, nangakuan na ba? Nangaukay na. So, ako, ningkamot ko dirig misa, ningkamot ko dupa-dupa, dasigon ta mo paghugs kolekta, pakapinan pagpalit og slot, para ni natong tanan. Dili ni para lang nako or para lang sa ni-serve nako, para ni natong tanan. Saon man aron makapahimos mo, atong arang-arangon ang inyong lingkuranan. Ay lingi ako na imong tupad na nakauyon kasi imong gilingkuran. Kana sad ba kay wa mo kauyon ato nang ipangsugno doy, ato nang gubon. Okay ra ninyo? Okay ra. Nya ato sang arang-arangon ang ato dinhing sod sa simbahan, ana kining palibot aron di sa kita mauwaw dinhi og naay mo bisita natong manimba. Ana kay kamo biasa mauwawan ingnon biasa unsam sa ninyong simbahan diya oy. Ana nya tan-aw ninyo malipay mo magtan-aw ni ato simbahan.
Di mo ni resulta sa atong pagsigi og tinabangay para sa tanan. Mo na mo palit gani imong slat, ay ingon palitag slat parang Padersiano. Ayaw mao bitaw nga si San Vicente Ferrer ug ang mahal nga Birhen Santos nga Rosario ang atong gihimo dinhing mga patron ngano man kay sentro man na sila sa katilingban. Pasabot kanang atong paliton nga slat para na sa tibuok simbahan. Dili ra gani dinhi sa ato, apil lang adto sa uban. Pasabot ang gusto des Ginoo mahimutang maayong magbalantay, katilingbanon ang atong panglantaw, dili individual, dili kaugalingon, katilingbanon. Ug maunay atong ipangandoy sa atong mga leader sa kalibutan, katilingbanon. Muna ang Russia, ang iyang gihuna-huna, ang iya namang standard, ang Ukraine, ang iya masang standard, nangaguba na karon. Ug naapay daghang mga nasod nga nagsunod nga gubununo na sad sa gubat tungod lagi kay ang ilang kaugalingon mo'y gilantaw. Nganong nagsigi man taghimo ani mga armas nga purting mga ngilngigang mga armas para ipatay. Gasto og binilyon para sa mga igugubat nga mga kahimanan. Para unsa man na? Para sa kaayuhan sa katilingban o para sa kaugalingon? Kaugalingon. Mauna, peligro kay nistanan. Karon, magsugod sa atong klase, I hope ang mga educators, atong mga teachers, mga professors, i-inculcate unta ni sa kinabuhi sa mga estudyante. Kaya mga estudyante karon selfish na sad kaayo. Gitudluan anang cellphone, sige nalagtan-aw anang cellphone, di na mo mind sa iyang ginikanan, sa iyang igsuon, sa iyang silingan. Hasta gani pare mo abot ngadto sa balay, di nakabaong mo grade sa pare, sige nalagatubang sa computer, ana sige na lang ang mo grade, ang katong mga tiguang mo'y mo amin, ang mga batanon sige lang di gyud mulingi. Kung ano na badlungono na kaayo, mura silang mga out of this world. Tinudanay ang mga batasan ron kasagaras mga batanon, di inon kay tanan. Mura silang wa aning kalibutan na. Di sila kay bawang mo mulihok kanang basic etiquette kung naibisita sa balay. Na nagsigi lagya ka, hapit gani di mo, wa yun. Kaingon ko, hain naman ng ilang kitas una og naay mo usi ganing iro gani wa naman hipos dayon na tanan halala na itaw bisita at tubang na yung mga ginikanan kita sa diris daplin formal kay mga naong badlis ang sipon diri ari ana pero formal kay mga naong mo kuan gyud pero karon mga batanon na Jesus ako tupad kog lingkod na adas daplin sa sopa gasigig ana tupad kog lingkod mahiri gud gamay iyang lawas ana sige lang yapon wa gyud di gyud mo tagad unya og di ta ni sila tudluan na kini di ang atong kinabuhi is social dili lang individual dili na ni sila kamaong mo care sa society nya kay di naman mo care sa society inig paningil na sa katilingban sa iyang share lusno na ta ug unsa may paninglon sa katilingban ang unity, harmony, peace o di na ni mahatag sa individual kuhaon ni sa katilingban mao na ang mupuli, gubat, kamatay, panag-away. Ang mga magpamilya, inig kakuan, inig kakasal, buwag lang sa dayon. Nga naman, di man ka maumuhatag, pangkatilingban. Nya ka ng pamilya, pangkatilingban mo na. Nya kining kasigi regluwa aning cellphone. Oy, kutob ra gid na sa sex. Ay sige, sa nagtanaw porn diha. Kutob ra na sex. Ikaw na ilami. Buwag ta. Pariharasan na sa cellphone ug di na ti ka ganahan i-unfriend ti ka i-block ti ka ana
And that is now the paradigm. Anya, di ka maningil ang katilingban, ana. Maningil, maggubat gyud, magkagubot gyud, og mao na ang mo determine tapuso na bas Ginoo ang kalibutan o dili pa ba. Pero moabot ng panahon nga wa nagiusa nga mo care sa kalibutan, tapuson ginas Ginoo. Ngano man matud pa niya, pasaupan ako glain. Kaya matag usa ninyo kasi ginalagpatambok sa kaugalingon, ako dala ning pasaupan og lain, wa mo'y kapuslanan. Mo tong niingon siya diri, oy migo, sige kagyaw-yaw diha. Ako man ni, ako ning kwarta. Pauli, wa man ko ni violate nimo. Ang ako nga makakita unta ka nga kamong tanan akong gipatrabaho. Gusto ko nga kamong tanan duna mo'y makaon. Malipay unta ka nga hasta tong tuas alas 5 nakakaon sama nimo. Dili kay gusto lang kang ikalang gyud mo kaon, ikalang gyud labi. Inana man gud ta usahay. Pila na slot na palit ninyo? Daghan na. Ay, pipila nyo din ni daghan nagnapalit og slot. Pero sa mata sa Ginoo, ang tanan pulos makaayo. Kitang tanan makadawat og samang ganti. Unsa man? Langit. Ayaw pag-ingon nga ang akong napalit 1,000 ka slots unya ni aragyapon gatupad sad mi aning usa nga usa ra ka slot ang napalit. Ayaw. Langit kitang tanan, langit ha. Sige. Lingay mong tupad. Ina kuyog tas langit na. Ingon siya, ato ko sa langit siya. Palit na kang slot. So salamat kaayo kay gahapon ang ato nang na-record ang atong slot nga halin sa DOPS niabot na og 2,309 ka slots. Pakpak. So at least nanalay 52,691 kuwang. Kuwang naman. Kuwang o pamahalin. So, sige lang kitagpalit para nis katilingban. Practice ni ako mong gitudluan nga mahimot ang katilingbanon sa paggamit sa atong bahandi. Ako sad nagtudlo sa ko sa kong kaugalingon nga niining mga madawat na kong mga stipend o uban pang mga hatag mahimo sad kong katilingbanon dili kaugalingnon ang akong hunahunaon. Magtinudloay ta, magtinabangay ta, og atong tabangan og pahimos ang mga grasyang gihatag sa Ginoo nato. Karong panahon na ato ning buhaton kay ang kalibutan giharian na sa mga demonyo nga kinaiya, individualistic, personalistic, self-centered nga paningkamot. Atong bawion ba kitang mga Kristiyanos ipakita nato na dili ta ingon ni ana nga mas malipay ta kung kitang tanan dunay makaon, malipay ta kung kitang tanan magdungag pahimos sa langit nong mga bahandi.